44 ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City ang gitong angadto sa napo ka distrito. Kinaron dili mag-overlap ang mga graduation ceremonies bisan sa matag distrito man lang ug matambungan yon sa mga supervisors. Subay kini sa tulo ka adlaw nga gihatag sa DepEd nga tapuson ang tanang graduation rites karong adlaw. Apan bisan pa man sa sunod-sunod nga mga magkadungan nga oras sa seremonyas, gipaniguro ni Dr. Arden Munisit, ang Superintendent sa Talisay City DepEd Division, ang kaluwasan sa mga bata o dili sila mainitan. Gipahinumduman usab ni Munisit, kalikayan ang gastuhan o kung ano na mayamutan, gikinahanglan uyunan sa mga ginikanan. Nag-schedule, ang pinaka-early na to ang Dumlog Elementary School na ay 5 a.m. Magsunod na siya. Kaya ito man gipaninguha ang tanan mga schools matambungan gyud sa atong district supervisor, at least all members of the medical team. Lakip na ang atong members sa DRR. Gipang deploy na to sa tanang mga schools nga magpahigayon sa graduation exercises.